Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paligog ng Ginoo. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako, sultihi ang mga Israelita. Papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod o ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat. Aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malamayuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohano, aron gukdo nila ang mga Israelita, ug sa imon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan, batok sa hari sa Ehipto, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohano nga ako. Ang anghel sa Diyos nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, may balhin sa likod, ug ang panganod nga daw haligi, may balhin usab ngadto sa luyo nila, ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohano ug sa mga Israelita. Busa dito ang panganod ug ang kangitngit. Milabay ang kagabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto, wala magkaduol sa tibuok gabi. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug ipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga timog nga mihuros tibuok gabi. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini. Ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka pagil ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohano, subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala daw, gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhang Ehiptohano, o gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa paligid sa mga karwahe. Busa, naglisod sila pagpadagan. Umiingon ang mga Ehiptohano, musibog kita, kayang Ginoo, nakig-away ka nato, dapig kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat, ug mutikyok ang tubig, ug matabunan ang mga Ehiptohano. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, ug sa pagkabuntag naibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ityas, apan nasugat Ginoo nila ang tubig. Mibalik ang tubig, ug natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmaneho niini, ug ang tanang kasundaluhan sa hari, nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahibili. Apan milatas sa mga Israelita ag sa mga langyuta, taliwala sa dagat, ug sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka pagil ang tubig. Niadtong adlaw, giluwas sa Ginoo ang mga patay lawas sa mga Ehiptohano nga nagbuyod sa baybay. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohano. Ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo o sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo, ug
ang nagkabayo diin.